Maayong adlaw sa tanan, ano sa kita aron pagtuon sa pulong sa Dios. Ang atong topic ning adlaw mahitungod sa kahimtang sa tawo nga walay Kristo sa kinabuhi. Unsa ba ang kahimtang sa tawo nga wala magpahari ni Kristo sa ilang kinabuhi? Ato ning pagatun-an karon atong basahon ang pulong sa Dios sa Efeso chapter 2 verse 1 akong basahon diri. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. So ang unang kahimtang de sa tawo nga walay Kristo sa kinabuhi, patay. So maghisgot tag pagkapatay, naghisgot ni sa espirituhanong kamatayon. Nagpasabot ni nga ang tao walay relasyon sa Ginoo or disconnected ang tao gikan sa Dios. Sa panahon ni Adan ug ni Eva, nakasala sila sa Dios pinaagi sa paglapas sa iyahang sugo or sa pagsupak sa iyahang kasuguan nga gidid-an sila pagkaon sa bunga sa kahoy nga taliwala sa garden. Sa dihang nakasala sila, nahimo silang na-disconnected sa Dios, mao nga gipalaya sila sa Dios kan sa garden, ug instead nga blessing ang mo-flow sa ilang kinabuhi, ning flow ang tunglo ug nianang panahona nahimo nang tinunglo ang tao. Sugod ni atong panahon na nahimo ang tao nga patay spiritually. Then ikaduhang pagkapatay kaning physical nga kamatayon sa tao. Then unsa bay hinungdan ngano nga ang tao nahimong patay spiritually. Una is pagkadautan. Una nga pagkadautan sa tao, kung ang tao dili ila og Dios, gi-consider siya nga dautan. Then ikaduha hinungdan is sala. So tungod sa sala nahimong ang tao na disconnected sa Dios, sama sa akong giingon ni Adan ug ni Iba, sa dihang nakasala sila, nahimo silang disconnected. Niingwito ang Dios, kung inyong kaunon ang bunga sa kahoy taliwala sa garden, mamatay gayud kamo. Sa ilang pagkaon tuod man ay sa bunga sa kahoy nga gidili sa Dios sa ilang kaunon, wala sila mamatay physically, but spiritually nahimo silang namatay. So mao na nga ang tao di ay nga walay Kristo sa kinabuhi, i-consider siya og patay spiritually. So daghan di ay naglakaw-lakaw dinha sa kalsada nga nahimo silang patay or gitawag sila og spiritually dead. Then ikaduha nga kahimtang sa tawo nga walay Kristo niingon diri sa verse 2, gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo nga sa kagamhanan diha sa kawanangan, ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Din ikaduha, unsa bay kahimtang sa tawo nga walay Kristo sa kinabuhi, gisunod ang daotang pagkinabuhi. So unsa may mga daotang pagkinabuhi na sayod na ta nga mga tao nalulong sa bisyo, nalulong sa droga, sa alak, na mga kawatan, no? Gisunod ang daotang pagkinabuhi. Instead nga musimba to sa sugalan, nga Sunday moadto sa church, asa ni paingon ang tao to sa buwangan, walay tagad sa Dios tungod kay nagkinabuhi sila nga supak sa kabubuton sa Dios. Nagsunod sila sa daotang pagkinabuhi sa kalibutan. So makita ang kalibutan karon grabe na gyud kadaotan. Ang unsay gidili sa Ginoo sa Biblia mao na hinigibuhat sa kasagarang mga katawhan. Even sa ubang nasod na nagitawag same-sex marriage, mao ni nahitabo nga ang mga katawhan nga walay Kristo sa kinabuhi nahimog yung gisunod ang daotang pagkinabuhi niining kalibutana. Ngano kaha no nga maumanay sitwasyon, ngano kaha nga ang tao gyud musunod man gyud sa daotang pagkinabuhi nining kalibutana. Kay matud pa sa pulong sa Dios, ningon diri, ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan, ang espiritu nga mao'y nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. So ikatulo nga kahimtang sa tao nga walay Kristo is misupil sa Dios. Sa diha di ay nga ang tao makasala, ang tao
nagkinabuhi nga supak sa kabubot-on sa Dios, sama ra siya nga misupil sa Dios. Ngano man nga ang tao makasupil man sa Dios, kay diha ingon dire ug ang pangulo sa kagamhanan diha sa kawanangan, no? So kung ato pang ablihan ang ato mga espirituhanong mata, atong tan-awon diha sa kawanangan, makita nato na yung mga demonyo naglingkod dinhang dapita, no? Tagtom na sa mga demonyo nga nagmonitor sila sa mga katawhan. Dinhi sa kalibutan natay kita og panggobyerno or pangagamhanan. Same po na sa mga demonyo na apod sila pangagamhanan. Kung naa diri sa Pilipinas presidente, naapoy presidente sa Pilipinas mga demonyo. Sa Pilipinas ang demonyo nga gi-assign. So gitawag na siya og assigned demon. So matag lugar, matag tao na ay gitawag og assigned demon. Do naapod tay ingon diha ang assigned angels. So mga assigned demon nagmonitor na diha sa kawanangan, nagtan-aw na unsay gipamuhat sa mga katawhan nga ilahang gibatayan. Now for example, or nay lugar nga kaning dapita kay mga nalulung sa drugs ang mga tao. Kining dapita nalulung sa sugal ang mga tao. Ngano ingana man nga kada bang mura ba grupo-grupo ba no? Ngano man naay gitawag og pangagamhanan. For example, mga palahubog kasagaran mga tao din na dapita. So ang nag-rule di ay naglingkod nga espiritu ni anang dapita nagmonitor sa kawanangan espiritu sa pagkapalahubog. Siya nagmonitor no, si Pulano. Ano wa naman to siya mo tagay. Lala, sugon po yung tanong lala. Ato ako hita to dito si Pulano ingna magtagay na. Mao na nga tungod sa mga espiritong nagmando sa mga katawhan, mauna nga ang tao musupil gid sa Dios. Kanabang gusto kong bumait pero di ko magawa. So ang tao tingali maabot sa point sa tong life nga kapoy naman ko oy, kapoy na gid ko aning salaa. Gusto na kong magbag-o. Gustuhon man sa tao nga magbag-o, maningkamot man siya nga magbag-o pero for a moment ra na. Pareha ba sa New Year's resolution no? Nga ini January mo ni di na jud ko ani, di na jud ko magmarites, di na jud ko maglibak. Pero abotag sa kabuwan, balik na pod. Ngano man na ay mga espiritu naglingkod sa kawanangan nga mao nay nagkontrol sa mga tao aron makasala ug makasupil sa Dios. Mao nga ang kahimtang sa tao nga walay Kristo, misupil sa Dios. Then sunod niingon diri kaniadto kitang tanan sama kanila nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon. Unsa may kailibgon sa tao? Sa bisyo, magdroga, mamay, unsa pa sa mga baypod kailibgon sa lawas. Mangutang na lang jud alahas para magkaroog alahas, butang na lang jud tungod sa tawhanong kailibgon. Ug sa mga pangandoy sa tong lawas, sa pangandoy sa lawas, pangandoy ta nga kanang mukaon tagdaghan gusto ta ani bisag way kwata mangutang sa ta kay mga gusto ko mukaog bitsun manok matos Jollibee makadawat og kwartang gamay ana o naghuna-huna nga mas naa pa daygi kinahanglan tumanon lang gyud ang pangandoy sa lawas pangibog no pangibog sa asawa sa silingan pangibog sa bana sa silingan then unsa pa nagkinabuhi sumala sa pangandoy sa hunahuna. So sa pangandoy sa hunahuna na gustong madato nga di maghago maunang taya na lang tagluto, taya ang tag surprise kaya para makadaog. So mao na mga pangandoy sa hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, ikaligut-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. So tungod niadto tong naisgutan, ang tao dautan, nakasasala, misupil sa Dios, nagkinabuhi nga sa tawhanong kailibgon, ingon dire gikaligut-gutan sa Dios. So ang tao di ay nga wala magpahari sa Dios ang kinabuhi, gikaligut-gutan sa Dios. Mao nga ang tao maingon na unsa na may mong kinabuhi, nagkaluko-luko naman ni kay di ay gikaligut-gutan sa Dios. So mao na ang tao nga walay Kristo sa kinabuhi. Muna sila lisuda naman yung kinabuhi ang nagkalisod-lisod naman ta ngano daghan namang sakit ngano naman ning daghan naman ning pagsulay or daghan naman ning panghitabo nga negatibo sa atong kinabuhi tungod kay ang Dios naligot-got or nasuko
sa mga tawo nga walay Kristo, or nasuko sa mga tawo nga wala magpahari ni Kristo sa ilahang kinabuhi.